Ano daw sir, takpak yan. Pero may na akong sildo. Hao sa kadlaw. Dini, minimum kami. Okay. Okay. Pero man. 125 it mo, adlaw. 120 minimum. 125 adlaw na mo din eh. Damo tang trabador. Okay. Ato nga tiba dito, hindi pinanupso, punod do. Ah, Di, magaan na trabaho rin magaan. ani ko nagdinibuboy ayun yung trabaho. Amo na mo itong balada nila, sir. Daw, mamupayon ko daw. Mupay! Mupay! Oy, Sir! ano? Sir, ako ito nag-apply ka kulop. Hari mo. Ano ito na ako Ikaw ito requirement? naman ikakulop. Oo. Ayun na pa ka nakakaragin tayo mga pistika. Dora na sir kay kinuhan pa ko. Ano yun eh? Akong requirements. Barangay certification ng barangay. Kanito. Ay, manang bayo dito. Aray, warak bayo dito kay warak kwarta, warak ikakapalit. Buwas na, pagsulod mo buwas na aga. Tinangalan bayo dito din eh, kay kuwan ini kumpanya. Oo, sige sir, sige. Dili kita, kay papakita ko tinatatrabahoan. Oh, sige. Dili kita. Amo ini. Amo ini mga safety kita mo tatrabahoon. Tikang dinhingat to, pati tabok. Ay, okay. Kay mga puno na ini. Oh. Dili nila nagagamitan. Kay mga kuno mga puno. Pagungawon mo nit sulod. Ano matagagamiton sir? May na kami din hos. Husop-sopan ni mo. Tapos ikakarga na yung mga truck. May truck man amon kumpanya. Ah, okay. Ay, Kada adlaw, tulit tuta, tulong nga septic, kinanglan. Baubos ni mo kasupsupi. oh, kaya ko ito sir. Sige. Oo, amo tempo ka nun din eh. Kinanglan, malaksi ka magtrabaho, tulo. Oo. Septic. Oo. Ay, anay daw sir, takpak yan. Pero may na akong sildo. Hao sa kadlaw. Dini, minimum kami. Okay. Okay. Pero man. 125 it mo, adlaw. 120 minimum. 125 adlaw na mo din eh. Damo tang trabador. Okay. Ato nga tiba dito, hindi pinanupso, punod do. Ah, Di, magaan na trabaho rin magaan. ani ko nagdinibuboy ayun yung trabaho. What? Sir, ano nga oras sulod sir? Aw, aga pa. Alas 4:30 mo sulod. Magahon. Oh, pwede. Ano mga oras ito ako na out ngayon? Di mo out. Oo. Alas 6:30. May overtime ka nga. Medya oras. Ito, okay, ito na ako. Ito medya oras. 10 ito. Di ba? 125 madlaw. Oo. Na 135 nga tanan. Di mo suldo. Ani nagulat din mo kakatiro. Mo ba nga nito mo din yung trabaho. Yan nga December may bonus ka. Duha nga spaghetti. Ganhin pansiton. Ay, salamat. Nakatambakin mo upay nga trabaho. Samad to ha. Pag sulod mo buwas na aga, kailangan manupsop ka dayong para aga ka matima. Oh, sige sir, sige, sige. Baka din ako kahit kagabi. Oh, Pagka na labos sa balay para magka-payroll ka ha. oh. Maka din ako sir. Oh, sige, sige. Oh, agawan ko na labos. Sige, sige, sige. Ayong ko na ito nga, trabaho, kaya ako niya sweldo.